butag Sugbo, may butag kami sa Inog Mindanao, adlaw rong Lunes, Agosto na gyud. Unang Lunes ang buwan sa Agosto 3 na tuig 2026, paskandali August month na gyud. Sunod buwan, beer months na, paskandali as panahon mo na magsige mong birthday. Sige mong ihap na yung edad mo na magkapatiguang ninyong dali. Loko na. May buntag Metro Cebu, may buntag Tibok Lalawigan sa Sugbo. Mga silingang lalawigan, may buntag na yun yung tanan. Silingang naso, di po silingan, mga suke, ugwa yun magsuke. O ba? Good morning, nagyo din yung tanan, mga ambungan ug maanyag ha. Maayo kay panahon kay ningon ang pag-asa karon si mana okay ra. Naloko. Wa nay baha, di na punta kay hinomdom sa flood control projects. Nga ang mga kawatan sa gobyerno, murag ha. O ba? Luling hayaw sa ron kay wa di na sila mahinomduman. Karong adlaw opening salvo na sa ika 457 nga kasaulugan human mahimugso ang probinsya sa Sugbo. Kagahapon gipahigayon ang giingon nga unsa tuning zero hunger run ni Gobernador Pampari 4 kagahapon ay matay ni abot og 3,500 ka mga ni apil aning dili man ni lumbas dagan kundi kuan lang ni dagan-dagan ba fun run. Dagan-dagan. Zero hunger run nga 3,500 ka mga ni apil ini sa og di naka tigom ni og 2.9 milyones alang sa pagpakaon sa mga tagalalawigan sa mga bata. Good morning ninyo, Governor Pam. Matod pa kini daghang kayo, daghang kayong mga sponsors din ang mga kabataan makapahimos ni pinaagi sa feeding program sa Kapitolyo nga wa na tong programa sa Kapitolyo kani atong lalay nga busog-busog. Wa na may busog-busog. Ang katong busog-busog igsuon mo tos pas mo. Naloko na. So hinungdan nga kani nga karong adlaw aging pagsaulog pizza size na sa Agosto ang kasaulogan yon human mahimugso ang probinsya sa Sugbo din 457 na matay bago pang nataos papa ani da. Naloko na. Kaya pagkanako ang event sa Kapitolyo. Doon naghang kaing kalihukas Kapitolyo nga ipahigayon sugod karong adlaw sa unang higayon nga doon ay mga kadaghan kayo nga kuan, kadaghan kayo nga mga kalihukan alang sa taga-lalawigan. Samtang badagang kay ni Ulbong Kaspan ini. Gaan ang nalimbang kag si Bong Revilla atong Biyernes gabi nakikpanihapon na kauban sang pamilya kay nakagawas na human makapiyansa ko sa Camilo sa ang kasong plunder. Matingil ngiga. Ang iyang mga kauban sa kasong pagpanurikmot sa kwartas gobyerno pinaagi sa ghost flood control. O ba? Ang nabilis prisuhan pero Bong Revilla to ana nagtingsi na sila ha. Pawa! Pawa! Matingil ngiga. Mo ni nakaingon nga nakaingon silang selective justice gyud kuno matayaya. Loko na. Karong adlaw ikanapo punon ka adlaw sa pagpadayon sa impeachment trial ni Vice President Sara. Niingon siya nga makahire kong tag 5,000 nga kana na ang gunman para mupatay atong kabit sa bana. Ayan bana na inanay kung kabit si Manzana Scarpio. Samtang masulog ang pahibaw ni taga Zamboanga del Norte, ang katong producer, mo ginihantod karon ilaham gyapon o producer sa It Bulaga, tanggiga, kaning tape incorporated, ang tawag ang meaning ang tape, television and production exponents, mao ni ang ingong It Bulaga nilang Tito Soto, Joey De Leon, og ni Vic Astang. Nga ang giingon ang It Bulaga, ang founder nini nga si kanhi kongresista Romeo Nonong Halusos, tag-iya sa Dakak Beach Resort dito sa Dapitan City. Din dito so si Rizal kaniadto ni exile og dito pud kuno matud pa nagpatuli. Naloko na. Namatay na kagapon sa edad nga 85. Matud pa nga ang Itbulaga ang Tape Incorporated o Itbulaga nahimugso ni human ang television and production exponents na mugna ni in 1981. Dugaya na no. Mo na tiguang kay Tito Soto.
si Halusos usas mga founder nini og siya putong na preso tungod sa kasong sayo na ni preso niya ato pa na commute naka-avail mo siya sa kuan commutation of sentence. Siya tong na preso nga nang nanurikbot og batanong babae. 2 counts of statutory rape og unom ka count sa acts of lasciviousness. Pero pagka-presidente ng Gloria Macapagal Arroyo, samtang si Halusos dito sa prisuhan, Mao ba? nagsiginig hangyo. Naka-avail na siya sa gitawag og GCTA o commutation of sentence kaning good time good conduct time allowance o GCTA. Pagka 2017 ni-apply sa 2009 na-commute ang iyang sentensya diin gihatagan sa provisional liberty. Pagka 2017 ni-apply ni siya og permanent yun kanang gitawag og nalimot ko sa ito'y tawag niya ka na bang mapermanente na unconditional pardon na yun. Hinungdan nga na itong niaging election, nidaga na siya pagka kongresista apan wa katsamba. Naloko na. Paibaw nini ang iyang anak nga kanhi kongresista o karon mayor po sa Dapitan City nga si Bullet Halusos ng gigap Bullet is bala. Bullet Halusos usa sa mga suod nga higala sa mga South Mayor sa Southern Cebu ang higala. Ano siya na basta kusgan gani sa gobyerno og mapreso gani makapiyansa pa ang buong Revilla. Naloko na. Kung kusgan gani sa gobyerno bisag mapreso masintensyahan pa commutation of sentence po ng ilaha. Marang okay kayo ng gobyerno. Pero butag alas 10 i-resume na po ang impeachment trial ni Vice President Sara diin duha ka mga commission or audit officers ang giingong mo ay mga testigo sa Article 2. Murag di na ni mapugngan pati daghan naman aning Mao ba? gustong mapa-impeach si Sara. Pati pa pagkalangasan is pulong sa tos Basti murag para gaba ha. Si Basti pati pong langasa kaya gihapong gustong kuan kana na ang sugisog po siya nga wa may kopya-kopya to digong di bisag si Sara pa di man di ba sila kakopya atong digong oy basta isog-isog naman isog-isog itlog Mao ba? kadaghan naman ako nang nanawagan pero depende na sa impeachment court trial judges makita ni ron ang katong Miragles Piatos Kokoy Villamin pangitao ni ganong naaman yung mga tawhanan Miragles Piatos naraman sa samtang si Matay wagin mahimutang gihapon ang numero 1 langas sa Senado karon giulagway ni numero 1 langas sa Senado si Senador Alan Pitiki Cayetano. Ipa-incubate ko kaning itlog ni Alan Cayetano sa nindot kay incubator ni Boss Eric Onabia no. Matod pa ni giingnan niya atol sa iyang live selling matod pa nga iya ko nung sana kanabang iya ko nung lumsan sa kamatuuran si Senador Ping Lacson ka nagsigig imbestigar dito sa Taguig tungod kay doon na si allocable nga 6.7 billion ni atong 2025 matod pa ni Cayetano ang akusang lumsan sa kamatuuran. Mao ba? Higang pitiki. Pero nitubag si Lacson nga dili lang sa kumuadto nito kay basig malumos ko sa iyang kamatuoran nga wa na dugay na ba kung wa mag-practice og swimming. Aday, matod pa nga. Nagpadayon gyud ang away. Human mo deklarar unta. Dideklarar ni ato ni aking semana si Cayetano nga ceasefire. Ingon si Ping Lacson nga. Kung saan na ito pag ceasefire nga ang imong armas tuigan, samtang ang imong bala laway ra, samtang kining akong dala, tinuoray ning bumba. Dito sa ubos, may balauranan ang kanhi speaker nga igagaw igtagsa sa presidenteng bangag og
kanhi speaker nga si Martin Tambaloslos Romualdez nga taga Tacloban pero na Cebu Puyo. Mao ba? Niingon ang iyang abogado nga si Attorney Adi Pajardo. Unsa ganini ko ano ni John Mar. Andam gyud mo atubang ang iyang kliyente nga si Tambaloslos sa mga investigasyon sa ombudsman kabahin sa giingong 56 billion nga nasurikbot dinhi sa kwartas gobyerno. Di gibarugan gyud kuno na sa iyang kliyente nga si Martin Romualdez nga wa gid siya nahimong kalapasan sa balaod. Loko na. Tungod kay pirte pagkalimpyuha kuno siyang agi samtang siya speaker sa Ubos Bay Balaoran. Matod pa niya nga, ako gining gibarugan ang kamatuoran. Ang 56 billion perti na pagkadaghanang kwartang napalit og mga propriedad sa Forbes Park Makati og mga dagkong palasyo dito sa dagkong panimahe dito sa gawas nasod matod pa. Pero Mao ba? iha laygay man ang iha. Ang tungod kay giingong fraternity brothers sila ni Ombudsman Bunjing Rimulya. Murag okay kayo. Pero human sa ilahang kalaking preliminary investigation ko no, ay gisunod po na yun si Senadora Loren Legarda o ang anak nini nga si Leandro Legarda Libeste. Ay, komisis sa Batangas nga kontra kayo ni Executive Secretary Ralph Recto o ni Vilma Santos. Mao ba? Kay bagolbol ni Loren Legarda kay matod pa mao gini nagman sa siyangan ko no kay gipasangin lang nga duna pud sa mga sinurikbot nga pundos gobyerno. Mas dako gyud kuno kang Leandro Libeste matod pa ni Ombudsman Boying Rimulya tungod kay ngano ni pirma ni kontrata nga si Laray bugtong provider og solar energy lukop nasod nga wa matuman. Ay. Lakip nang giapil sa posibleng kasuhan si kanhi PDP chairman o president Alcose. Si Alcose hangtod karon wa gyud magtingog tungod kay posibleng gikusi na ni Mao ba? iambugan sa iyang kapikas og mga kauban. Ay kuyaw ni kay pa magipagkasuhan na ang mga kuan ang mga kontras politika. Dali na kayo mapriso pero ang kantong kaubas politika gilaygay pa ni Boying Rimulya. Si Senador Escudero ni file ni o Senate Bill number 2347 aron hingpit yun nga iban ang mga advertising sa sugal sa tanang klases media. Gikan sa TV, radio, newspaper o sa social media. Matod pang Senador Escudero nga kining iyahang maong balaod nun pagproteher ni sa mga bata o sa mga vulnerable nga grupo diin maoy dali kay maadik sa sugal labi na ning scatter. Mao ba? Katong ingon ng litsi scattered. Ano kata? Pero matod pa Senador Escudero kinahanglang wa nagyoy bakit ang advertising sa sugal kung mapasar ang maong balaod sa tanang social sa tanang media platforms matod pa niya sama siyang gihimo ni atong 2003 diin ang Tobacco Regulation Law or Republic Act 9211 na pasar ni nga higpit yun nga dili na pa ipa-advertise ang tanang klase sigarilyo sa TV, radio o newspaper kani adto. Mao ba? Wa pa may social media kani adto. So, tulo na to. Patod pang Senador Escudero nga sama sa iyang gihimong wa na advertising sa sigarilyo karon lumboy na lagi gigamit diha ninyo. Matod pa niya dako ka no bisag dako kay natabang ang sugal sa tibok nasod kay matod pa ni adtong 2025 niaging tuig hapit ay moabot og 400 bilyones ang gross income ini. Tandako ano? Pero dili angayan pod nga ang mga Pilipino labi nagkalisod-lisod na mabuang sa sugal tungod lang kay do na nadani gumikan sa mga advertising. Ubos sa mga balaod noon ang House Bill number 2347 matod pa niya ang unang sayop nga masakpan ka magmulta kag 200,000 preso kag usa ka tuig then
ikaduhang sayop, magmulta na kag 300,000, duha ka tuig nimong priso. O ikatulo nga sayop, multa na kag 2 milyon, o niya, tulo ka tuig priso. Mau ba? Maipon ka nito lang, boy. Maipon ka nilang Jingo Estrada, nilang, wala naman buong rebelde, Mike Defensor, o ni Marcolita. Naloko na.